Diyos na mo sa kaluoy, ikaw ang among aman, magbubuhat, manunubos, puginus ang atanan. Jesus maluoy, kakanamot, pasaylon salat idum tanamu lilina magusap kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Nga igsoon, padayon ta ang nagampo sa Ginoo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Magampo pud ta padayon alang sa pagkahunong o pagkasulbad niining pandemic na COVID-19. O gatong yampo ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato dinhi sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasailuon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Bubui Ginoo sa imong grasya ang among mga kasing-kasing aron maglikay unta kami kanunay sa mga pagpatuyang nga tawhanon ug magpatalinghog sa imong mga awhag nga langitnon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Oseas. Balik o katawhan sa Israel, ang Ginoo nga inyong Dios kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong isusulti og balik sa Ginoo. Ingna siya, pasayloa ang tananamong kalapasan og dawata ang among pangalyupo og tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas ka namo ang Assyria, dili na kami mo kabayo sa mga kabayo, o dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka ni adtong walaylaing kadangpan. Ang Ginoo ingon, himuon ko silang matinuuhon, o gigumaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, o mamulak siya sama sa liryo, mugamot siya pag-ayo, daw sa kadakong kahoy, mulipang ang iyang mga salingsing, o mahimo siyang katahom sa olibo, o mga limyon siya sama sa Lebanon. Mamauli sila, o magpuyo sa silong sa akong landong, mulambo siya sama sa tanaman, o mamulak sama sa paras, o ang iyang alimyon sama sa bino sa Lebanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo o nagatiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre nga lunhaw kanunay
ug ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay musabot sa nahisulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod niini, kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo, ug musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia. Kapanultihon nga wala ako maanad pagpamati, giluwas ko ang iyang habaga sa karga, ang iyang mga kamot gilingkawas sa buka. Kalistanan isang pit ikaw, ugiluwas ko ikaw. Ako ang Ginoo nga imong Dios, makita gitubag ko ikaw diha sa dalugdong, gisulayan ko ikaw dito sa mga tubig sa Meriba. Pamati ulungsod ko upahimang nuan ko ikaw. O Israel, dili ba ikaw magpataling bugan ako? Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatian. Maghupot og laing Dios diha kaninyo, di magsimba kamo Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo mao ang inyong Dios nga nagpag kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatian akong tingog. Kung mamati lamang kanako ang akong lungsod, ug mula ka ang Israel sa akong mga dala. Pakanun ko sila sa labing maayong trigo, ug busgon ko sila sa
Diyos gikan sa bato. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamati ang akong tingog. Ang mga manaa kaninyo, manaa sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo. Busa miduol siya kaniya og nangutana unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan. Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayod ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong salabutan, og sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo na labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Jesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios og nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing og sa tibuok niyang salabutan og sa tibuok niyang kusog og kinahanglan higugmao niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran og paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili ka halayo saging harian sa Dios. Og wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining mga magtutudlo sa balaod or lawyers, kining mga lawyers, hilig kay na sila og lalis, mao ginay lang giskuylahan unsaon pagpakiglalis. Na bay lawyer din eh kana mga lalis ginaila kay mao manay buhaton ngadto sa sgado ang mudaog las lalis. Pero kahibudnganan kaayo og nakakita gani si Jesus nga maalamon kaayo ang tubag nining lawyer nga niduol niya. Kay imbis makiglalis siya ni Jesus, miuyon siya sa gisulti ni Jesus. Usa siya ka lawyer, ang iyang gikaatubang taong way grado. Nabang, wa gyud ka eskwela ba? Nya, siya nga usa ka lawyer nga nagtuon gyud kaayo sa balaod ni Moises o balaod sa ilang katilingban mga Hudiyo, miuyon sa gisulti aning way grado. Kamo, naaroy way grado diha,
nya istoryahan mo, sultihan mo kung say angay buhaton, muoyon mo. Kana bang way grado din galakaw-lakaw ba? Nya sultihan mo kung say angay buhaton. Naagi na sa tungunahuna, sakto ka ni? Okay ka ni? Ana. Nya unsa may gisulti ni Jesus, bahin pagyud og greatest commandment. Ang pinaka-importante nga sugo. Wa ba ito maghisgot og sugo bas Ginoo or sugo ba diri sa kalibutan? Basta lang unsay pinaka-importanteng sugo ang nisulti, way grado ang gisultihan, lawyer, nagtuon sa balaod. Unya ang pangutana, unsay pinaka-dako or pinaka-importanteng balaod. Ingon ani ang gihisgutan, mao ni siyang example sa giingon diri sa unang pagbasa. Niingon si Propeta Hosea, balik mo sa Ginoo. Nya ingna siya nga nagbasol nami sa among mga sala, unya musunod nami sa imong mga sugo. Kay ang sugo sa Ginoo, matud pa ni Propeta Hosea, matarong ang mga maalamon, kinahanglan mo sabot ni ini, og ang mga malapason, mapandol. Kana kunong mga maalamon na tao, malipay na silag makabati sa pulong sa Ginoo. Ang mga malapason, ang mga buangon na tao, maguol na silag makabati sa sugo sa Ginoo. Kamu karon, unsa man mo, maalamon o malapason? Ito ba? Maalamon o malapason? Kung nalipay mo sa sugo sa Ginoo, niya kada nyo kabati sa sugo sa Ginoo, malipay mo, kana maalamon ka. Pero muragan ikag mapandol, pasabot, murakag masudipan, or murag di ka ganahan, niya murakag makonsensya kaayo, nga murag musupak yun ka ba? Kana, buangon ka. Oo. Oh. Nanglitan ang sugo sa Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas, alipay mo makadungog gana. Yeah, alipay dili. Sa tinudan ay lang yun, malipay ka. Imagina kung wa man hinong ka matamparos eh, pero imagina lang ba, kung maugin na isundon, malipay ka? Oh, buangon ka. Di magkakamalipay. Kana bang malapason ka sa balaod? Di man ka kamalipay. Kanang niingon si Kristo nga, ihatag ang tanan ninyong kabtangan ngadto sa mga kabos. Malipay mo, anak? Malipay? O mag-uol? Kung imong sultihan, anak, sila St. Francis of Assisi, sila St. John Bosco, sila Mother Teresa of Calcutta, lipay kayo. Salamat, Lord. Salamat. Yes, Lord. Ana, lipay kayo sila. Excited kayo silang mubuhat. Pero kamurong nanimba din eh. Apil na niyong nagwali. Lipay ka taning suguan. Ihatag ang tanan. Ngadto sa mga kabos. Oy, magbagot butang sa ngigagot. Purti na itong paningkamot. May mansag nagbinuang ko, Lord. Nagtinarong mangkong trabaho. Nganong imo gutawong ihatag ang tanan? Unsa na malay mahibili nako? Ah, oh na dayon, sugo dayon tagkuan. Kaya din na nato matuman, kung musupak na taning sugua, din na nato matuman ang giingon, higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kusog, o sa tibuok mong kalag. Din na nato matuman, kaya na naman tayo mga supak. Nga dayon, higugmaay mong isig kataw, sama sa imong kaugalingon. Karon kay ingon ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos, nakiglain man sa nakigiyahay man ka sa mga kabos, dili nimo mabati nga ang imo dayng paghatag ngadto sa mga kabos naghatag diay ka para sa imong kaugalingon. Di na nimo mabati kay ang mga kabos para nimo lahi man sila nimo, separated man sila. Og mao na rin nakaapan sa tong katilingban kay ang mga tao, ang atong mga silingan, separated nato. Nga ang timailhan ana,
kanang atong koral, we separate from each other. Nga unsaon man imo pagbati nga imong isig katao, samas imong kaugalingon, nga imo lang ganing yuta daan, di naman gani apil ang imong silingan, imo naman ganang gikural. Una, kining koral, starring gini sa akong mga humili. Ano man, sinan ka na, higugmaa ang imong isig katao, samas imong kaugalingon, nga butangan dahil na nimong alidi ay. Ha? Og part na sa imong self, butangan ni mog ali. Imong anak, part sa imong self, butangan ni mog ali, nga di siya kaduol ni mo. Muna magis ginhawa ni mong gakos niya, imong bana, imong asawa, part sa imong kaugalingon, butangan ni mog ali. Inighigdaan ninyo, butangan ni mog. Kung sa may butang ni mo diya, kung kukibaw, kung sa may buhato ninyo, ighigdaan ninyo. Naikural? Og part na sa imong kaugalingon, kanang tawhana, di ka magbutang og ali oy. Purti magay ni mong maka-welcome niya. Nya karon ang pare, part ni sa inyong kaugalingon. Tubag. Ako ba nga pare o kami mga pare, part ni sa inyong kaugalingon? Na, di magay mo mo tubag kay klaro. Masih gaduda sad mo, ikaw sad padir, kami, part mis imong kaugalingon, sure. Ana, gina. Sure, gina. Kaya kami, part mis inyong kaugalingon. Inig, luto ninyong pamahaw, maghuna-huna mo, ang pari ka ha, nabakatoy pamahaw, mga anak mo. Kaya part guna ni mo, maghuna-huna mang kaana niya, mahimo bang, sana, part siya ba, sa imong activity kada adlaw. Asa kamo maguna-una di magimo kauna-una igdayong simba og unsa inyong ihugs kolekta. Basta lang makasimba, igabot diri, wala na lintang biya kung bitaka di ayo. Mao di na pasangil dayon. Onang daghan kayo ato mapasalamatan, no? Daghan kayo tag mga igsuon dinhi sa labi na din sa tong parokya ba. Daghan kayo tag mga igsuon nga nibati nga kining atong parokya part sa ilang kaugalingon. Daghan kayo, dili ra ba ni sila mga dato ang mga ninghatag nato kaning nipalit aning atong hope and sa tiyosa, ang sisumpay na hope and opportunity slots na para sa atong mga projects. Ah, daghan-daghan naman ganing nipalit. Bawo magpila na yung nahali na to, niabot na og sa hope and opportunity, niabot na og 953 ka slots. Awa mo malipay. Oh. Kaning mga almost around 900 ka mga tao, dili nigikan lang din sa atong parokya, daghan kay nigikan sa lain-laing suok sa nasod sa kalibutan, pero nibati sila nga kita part sa ilang kinabuhi. Namang gani nakapatats kay nako nga text sa usa ka estudyante, ingon siya, mutabang man ko sa akong parents, father, kanabitang anak ko nung mag-ripak anang nanindaman sila, ripak anak bang ning mantika ba niya. Tigripak siya sa mantika niya, naasa ko noy amot na baka to sila laundry kay tig tabang sa kuno siyag pilo sa mga kanang nagilabhan na niya sa iyang pag-eskwela, murag college na siguro ni siya kay mga 19 or 20 years old ba to siya. Sa iyang pag-eskwela kana ganing og maka-appeal siya ning pagtakos og ang pagpilo sa labhanan, tagaan siya sa iyang parents, mura kunuhay og mura bag sana sweldo mo sa tingin na sweldo, no? Anang mura lang ba og pahalipay lang ba nga ning tabang ka, tagaan siya og 150 pesos. Ingon siya, ako ning ipromise father nga kada kadawat na kog 150 akong set aside ang 50 pesos para moabot na gani ni sa kanang usa ka slot, ako dayon ning i-remit diha nimo.
may na lang sa akong pagka struggling nga estudyante, makatabang ko sa mas lisod panako pinaagi sa inyong parokyan. Yadi isa taga dini. Oh, mangihog ka ilan niya. Ah, butog. Taga diini siya. Ini takes ra ba? Kamu na amo na huna-huna. Na amo? Wow, oy. Klaro na inyong mga naw. Sana ka estudyante. Nya, ang iyara sa ligan nga tagaan ra siya lawas kun mo tabang-tabang siya. Nya iya pag yung kuhaan kay para ihatag. Wag. Kuha naman kayo na. Naumon eh. 953 na kaslat sa hope and opportunity niya. Sa atong prudence and healing para sa atong galastuhon sa pista, 500 man to kaslats ang atong ibamaligya. Ang nahalin, 106 na kaslats. Oh, happy tamhurot. Na, patay gin mo, di mo mamalit ani. Wagin mo prudence and healing. Apit na gano'y mahurot gano'y. Huwag siguro karong sunod si Mana, waan na ni. Impas na ni. Niya, nganong daghan makayong mamalit? Daghan ang nibati na kita part nila. Ato sa ning pasalamat sa Ginoo nga mubati sa doon tata nga ang tanang mga tao part po nato. Mauni ang atong pag-ampo din ismisa, apil ang tanan. Kanabang gitawag og universal love. To love every person. Kay ang Ginoo sad, nahigugma sad sa kada tao. Nya kung nahigugma ta sa Ginoo, sa tibuok na tong kasing-kasing, sa tibuok na tong unahuna, sa tibuok na tong sa tungusa, kusog, o sa tibuok na tong kalag, kung muna itong gibati sa Ginoo, ato sang higugmaon, ang tanan nga iyang gihigugma. Nya kay wa may tao nga dili higugmaon sa Ginoo. Wa may tao nga gisalikway sa Ginoo. Di sato pa, kita sang nahigugmas Ginoo, ato sang isipo ng atong isigataw nga part yun sa atong kaugalingon. O kung ato ning buhaton, mulong tadayon ang gitawag natog tinuod na kalipay, tinuod na healing, kanang kaayuhan, tinuod na unity o tinuod na kalambuan. Wala pa man gining tinuod na kalipay karon. Murag questionable pa man kay ni. Kamo, naamoy tinuod nga kalipay? Nana mo? Labi na mong mga nagpautang nya maningil, naamoy tinuod nga kalipay? Wow, kamong mga asawa nga magsigig control sa inyong mga bana nga di gyud mga bit, naamoy tinuod nga kalipay? Wa sad. Mga bana sad, mga buangon kayo, sige pamakak sa asawa, na siya ragyod kuno, wagyod kuno siya ismiringhoy, tinuod mong malipayon, wa sad. In short, kung naa nato ang sala, naa nato ang pagkamalapason, mawa dayon ang kalipay. Muna nga ningon diri, ang mga maalamon, malipay gyud sa pulong sa Ginoo, pero ang mga malapason, mapandol niini. Mukusmod ang naong, mukulismaot ang naong, mangutkots o, labi na inigsulti, spari nga, ang inyong mga kural, kural na sa doon, nga, bigin yung padre, sige, kural, kanang inyong color-colors, mga buhok na, buhok na sa, iwagin yun. Kanang inyong pangiskis kilay, ha, kilay na sa, hasta kilay, kaya laman. Kana bang muyaw-yaw munadyo kay reaksyon ngano man malapason inigingon sad sa obispo pader irimit ng tanang kolekta ah grabe sa ning obispo ha siya ra may mabuhi nindog na ta eh pagampo sa katawhan mga igsuon magampo kita ngadto sa atong langitnong amahan na ang iyang gugma magdasig kanato kanunay sa atong panginahanglan moingon kita Ginoo dungga kami Ginoo dungga kami alang sa simbahan sa Dios aron agakon siya sa Ginoo o panalipdan magampo kita sa Ginoo Ginoo dungga kami alang kanila nga naghupot og katungdanan nga publiko nga mag-alagan sila diha sa gugma o kaangayan
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors of donors sa atong simbahan nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanilang tanan nga naguna kanato diha sa pagtuo nga matagamtaw na nila ang bangketing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom o mahigugmaong nga Dios, dungga ang among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimot kanimo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sa samang kapuslanan ug sa tibuok miyang santos nga simbahan. Ginoo, kaloy-i pagsud-ong ang among gihalad kanimo aron makapahimuot kini kanimo og sa kanunay makaluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santo, santo, santo nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
O sana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nining adto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan ni ini, kay kini maawang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga muatubang ug mualagad kanimo. Himo ang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among giampo karon ug kadtos ang wa nay nagampo kanila. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalongsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Imong pagbuo dinhi
adlaw. Ihatag ka na mo karung adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manonobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kaninyo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy-i kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy-i kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, diya ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lawas ni Kristo. Amen. Kung sa akong alan kamu magkapundo, naiusa sa pagiguma, nagabuhat kamu. Magampo kita. Bubui sa imong gahong Ginoo ang among kalag ug lawas aron sa among pagkalawat niining santos nga misa, among madangat ang hingpit nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi.
nga nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wagtanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon baguha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, maunta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos o puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok na ining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nagalima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan og sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan na birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calongsod, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diyos nun nga kalipay. Nga mahitabo raning maong kalipay kon mahigugma kita sa Dios sa tana sa tibok natong kaugalingon o ang ato sang isig katao sama sa atong kaugalingon. So moto no update sa atong mga nabaligya nga slots sa hope and opportunity nga tag 2000 per slot unya para ni sa atong projects ang nahalin 953 ang available 4,047 slots na lang. Nya sa Prudence and Healing na tag 1,000 per slot, 500 ni siya ka slots ang nahalin, 106 slots ang nahibilin, 394 slots na lang. Pakpak sa tanang namalit. Ang wapa kapalit, hala, pamalit na mo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Subung adaku es
usap kami.